Gipasidaan ni Hesus ang iyang pag-antos og kamatayon. Unya gisuginlan ni Hesus ang iyang mga tinun-an nga mag-antos pag-ayo ang anak sa tawo og isalikway siya sa mga pangulo sa mga Hudiyo, ingon man sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya. Apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw. Gisulti niya kini sa iyang mga tinun-an sa walay lipod-lipod. Tungod niini, gipalayo siya ni Pedro sa uban og gibadlong. Apan miatubang si Jesus og mitan-aw sa iyang mga tinun-an. Unya gibadlong niya si Pedro, "Pahawa Satanas, ang imong hunahuna iya sa tawo, dili sa Dios." Unya gitawag ni Jesus ang katawhan ug ang iyang mga tinun-an ug giingnan sila, "Bisan kinsa nga buot mahimo nga akong tinun-an, kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon, pas-anon niya ang iyang cross ug mosunod siya kanako. Kay ang buot muluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan kadtong maghalad sa iyang kinabuhi alang kanako ug sa maayong balita dili mawad-an niini. Unsa may makuha sa usa ka tawo kun maangkon niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayod. Walay bisan unsa nga ikabugti sa usa ka tawo aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Busa, kun ako ug ang akong pagtulunan ikaulaw sa usa ka tawo niining dautan ug makasasala nga kaliwatan, ikaulaw usab siya sa anak sa tawo, inigabot niya inubanan sa himaya sa iyang amahan, kuyog sa mga anghel nga balaan.